sa Malbuan, no? Karang sa ni Orasa karon alas 8 siguro, alas 8:30. So kuya ko mga relatives mga gagawa na ko. Kaya sila. Yung taong bayo. So diri sa Malbuan mga idol na kabit ang mundo. Please. Ay chicks na. Chicks ko no highway ilahan na. So karang mga idol namin diri sa David sa doon namin sa dos dagat, no. So watch and learn, ha? So, ispat daw niya akong okay, gago. Puro na ko gago. Ogbok na isa. Ay, gadlock. Sige. Sige, layat. Asa mo? Sara, baling sa speakers mga idol. Ari daw, kinitaw daw dia. Malayat din siya. Sige tugayoy. So dira sila mga idol yung layat sila. Sige ha. Karang ayo ito pa na kami. Sige. Karang ha. Oh. 1, 2, 3. Long live. Tayo ba? Tayo. Sige, 1, 2, 3 tayo. Boy, ayo. Wala si ayo mga idol. Dra, picture, sige. Dra, oh. Ay, tarong nga. Sige. Ayos na nakuha. Ayos kayo. Ano pa? Ayos, balik ka. Sige, udah kayo shoutout na. Shoutout sa mga sikal na gwapo. Kalupit ba nila? Sado na sa kanang kaya ilang tao. Sam! Hala kaya! Sam! Hoy! Oh, tanaw! Oh, Sam! Oh, Sam! Hala kaya! Sam! Guys, now. Nandito sila yung idol. Grabe kayo nito. Wala pa ko naibili ng
Naligo kayo, grabe ka init no. Ken. Ano sa naon mo Ken? Ano sa naon mo? Nagsinyan so. Sam Sam. Sam, oy. Oh. Tanaw, gibek ka. Kunot niya, kunot. Oh, tanaw. Tanaw. 1, 2, 3. So guys, nami diri sa ano sa diri nagpalandong ni. So nami dito pikas baryo. Karon nami diri sa kan. So Long live Alpacaparo. Atagan mo dai. Long live Alpacaparo. So dara na chicks babaw daw, Amerikana tirada ning buwing kani. Pa-picture daw siya pero wa day. Atik ra. So time checks already. Alas 10 na karon day. Nami karon dire sa Coco Tree. Naami sa Malboal. Sa Kwan, Basdako. Basdako day, sa Basdako. Great lang ko sa mga Alpacaparo boys from Liboron Karkar. Ya, unsa ba? And Sa thank you. Sa Mandawi day. And sa Omega Tao chapter from Ibaan, Banilad. Diba? And thank you. Mga hayo sa mga ka-berks diha. Kada sa boys day, no? For the boys. Punta boys dire sa Malboal. Shout out. Dai, pinakaman niya ko. Doon ko Amerikana sa buwan. Adto Amerikana. Adto on Amerikana magpa-kuan mi. Magpa-video mi sa Amerikana. Video. Indot yung view mga idol tara, pakita tamo sa inyo ha. Bomber. Dunggan ka diyan. Babae so. Nami din karon nagtatay. Lingko din na. Paabot ni hapon kay pra dili kay tandong galigo ba mas itom na kita. Unsa mo ta kay itom? Bawal ko na patambay diri. Arte ko si ate, bawal daw tambay diri. Asa man sa? Hindi na dry di pa patambayan niyo. Oh, dara day. Unsa ni noko mo? So, dili daw. Dili ko tambayan. Patambayan na jo. Tara. Tara kayo ko tambayan ba. Sa ko si Mamang. Asa ko no? Saan Live ni. Live na. Hi ko sa mga For the Boys Game Farm South 46. Nami rin sa Malboal. Motherfucker. Shout out sa mga For the Boys Mandawi di ay. Nya gimingaw na ko diha. Bubalik na ko na pohon. Magpa shout bawa sa ko sa residyo diri. Shout out sa isda sa Malboal. Song ha, your song. It took one look and forever laid out in front of me. One smile
then I died. Only to be revived by you. There I was, thought I had everything figured out. Not to show just how much I care about to it life lays out. I take one step away, and I found myself coming back to you, my one and only, one and only you. Okay, so ang tabi ganin na ito. Ato na lang to, char. Esa mula. Kamila mo na pagulit ka. Nakara ko itlog doon. Ataya. Allah. The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
Verily. So what's up mga idol, no, namin sa balay no kay sus. Dali aray, dali na kayo paglaglaan, no? So pagligo-ligo dagat lang. So naabot na yung mga idol, nagabian mi ang alas 5. Kapin nigikan pa dong uli, no? So diri lang taban mga idol, ikapoy na kayo, no? So thank you for watching and bye-bye.